Hi guys, we are heading to Kathleen's house. Co-worker na ko. Mas mga out mi dito o palingan ko. Mura na po sila. See you after mauna na sa kailang Kathleen. Hello. Kailangan ko pa ko. Okay na. Sa mga salamat day kayo, Kat. Ibakaon ninyo. Oo, kaya ba yan? Hi. Kailangan ko pa ko na, ha? Si Kang ito na sila. Si Kat and si Ken. Si Kapka. Joker eh. Lola nila. Ni Kang the Ring. Wala mang good may Pasko sa amo. Salamat sa kayo, Kat. Ipakaon ni sa inyo mga malamian nga mango float. Ang lamig. Best. Pansit, humba. Salamat day, Kat. Thank you kayo. So, kaya yan. Siya mo dyan yung vlog mo. Bitaw. Say vlog me? Oh, after April. Shout out imong mga friends. Sige, shout out daw. Mga friends, imong friends. Kasi nga, hi best Ben, friend. Merry Christmas. Hi there, Merry Christmas. Merry Christmas from Singapore. Mingaw bitaw ilang Pasko dito rin, no? Mingaw, wala mo So, baka namigaw. mga Filipino nga naa po diri sa Singapore nga nagtrabaho. Di ba? Ya kami, nanong nagkaon. Baga kay Mignong. Say hi to your classmates. Kali daw po. Karon po kita ni murag emoji. Sabi ako display na po. Ha? Mura din siya kung ano. Lube. Mura siya supaw, murag mantaw. Kaon mi. Mantaw. Wala siya baboy. Unsay sud? Hindi siya baboy. Unsay sud? Or siya tamis. Kita ang ano yung muli ka. Pwede ni siya ma-microwave. Oo, naman may No. microwave ko. Ebidensya. 1, 2, 3, 4. Nangunguha ka dyan. Nangunguha ka dyan. Bagag no. Huwag na, huwag na plastic. Actually, alam dyan na Filipino na bring home sa kanina. Bitaw. Yan, wala mo kayo ref yung hostel mo. Na microwave. Kailangan pa ka. Okay naman ang sa hostel? Okay naman. Kami ti manglaag mi diri ti magbaon jud mi. Mahadlok man ni Mahadlok mi kung asa makaon. asa makaon. Hindi kami no magkato sa zoo. Bami dalapan dala rice na. Kaya wala po gud ka familiar asa jud pwede. Oy, kay magbaon, oy, kay makasave. Ito na yun. Ana bring home beans. mo after ani kay wala na ini. Muli na mi hala uy, nakipasko jud ni la uy. Na mingon na magtan-aw na silang nanay nako mao kasi mo na wa ni uli. One ulit. Sila kan timba.